Lingaw si ko nag-adventura ni pabalik na ko diri Meda. Lingaw mo lang. Diyos, untag pa sa'yo. Pero tinagay ngitas kanding. Sus, tay. Abaw mo. Huwag ako dyan ikapoy, tay. Ikapoy dyan ko. Kasi maabotag si bunga si pangitan ng kadinga. May tagkita makita ng kadinga. Ay, kinahanglan yun nga kita kayo mga kita. Ay, sus, tay. Kung ikay swerte, ano kung kita or ikay swerte, kanding mo doon ra dayon nato. Bitaw. Pero naman tayo daghan tang kanding na eh. Nga di ang angin pagkitaon. Kaltinitas tabo ano? Kanding gyapon to. Sabi niya, ikaw no, nagkapangag na lang ka. Kuno ka siya. Anong kadiritas na itong pangitaon nga kanding may gisugo? Gisayunan ka ang premyo ay sayunan ka. Nganom ni sa Kung di premyo. ta makakita ng kanding, sayang kayo ng kanding. Nganom ni. Ang premyo usa ka gatos kalibo ka pisos. Ay maudi ay. Pero tay, hagbay na dito sig pangita sa kanding. Pero wa dito kanding ang kita andiri. May pa si Tiyo, sakto, may pamuadto na ng tagtubuan. Ikaw sa laklak ay pagpasagad og tabi din ha. Hanto nila nung kakalitok sa tabuan. Tuom ka nimo ang uyuan ha. Nagkapangag na lang sa kaburit. Oy, maninguha ta. Maningkamot ta. Kay ang uban din ha nangita na masinsad nga makita ng kanding. Kita mamasinsad ta. Sayunan ka ng premyo? Pagkadako ng premyo? Sa laing bahin sa no. Nakasabot sa kuno si sitwasyon ni laklak. Kaya kapoy na po siguro tao na oy. Kaya kanigong trabaho agod o bisyo man butata ng bisyo ni siya, bisyuhan eh. Magsipangita ng kanding. Mura na muguta ko nangitag dagom na tos taluwas lasang. Mo na mas mayo pang mantrabaho. Kaya kung mantrabaho ka, klaro magyud na may kay sweldo. Sabi ay, lasang dagong puslo ko na sa mong matang dagong. Ano ko ta dagong mangitag? Ato din tinuuron pagpangita. Kaya kung makita na to ng kanding, hayay kaya atong kinabuhi. Og makitaan, og di. Ano mo ba ito maninguha ta? Sakto dito na si Tiyo. May kay niya mo da. Oh, niya amli ka pura. Niya mangani ka? Si Burha pa kay di? Sus na nasad na yung kiniiya ba? Ikaw ba? Magkuhan, giban? Hoy! Kung sabi yung toyo? Sulti din! Sigla manuro-mano diha, wala ba kayo hunaw da? Tatay sa doy, ayaw ko maapura ka si Matoy. Ngano di man ako apurahon? Nga maura ba ka na iya toyo? Pamati mo og maayo. Mao ni ang mensahe ni Sir Marlon. Nangita gyapon mo sa kanding. Wa mi parta! Bisag ikapoy mi, sige lagi mi pangita. Nga naman? Mao ni pong ni Sir Marlon. Timan-ig yun ninyo og maayo. Si kinsa ka tong nangita sa kanding, unya swertehon mo. Pananglitag makita yung kanding, ihatto na ninyo ngadto ni Sir Marlon. Og labaw sa tanan, ayaw nyo paybaw si Ma'am Amparo. Nga naman, Matoy. Kuan man gud laklak. Di man gud gusto si Sir Marlon nga may baw si Amparing. Nga naman. Hoy! Moro magkato ni mong tuyo. Nakaw na! Ako po yung istoryahan sila. Wala na kinanglan ng istorya. Nakaw na! Sana na ka? Ato na sa taas, ngawa na ta. Bili! Ay, gutom na siya. Siyang lang na mo, nagpulis maot maka. Tako ning balita ang gidaron ako nimo pa. Kung di ni mahusay, ayan, gubot ni. Saan na balita? Maya na o dautan? Kasang pa rin, tos bukid, pataka lang tabi. Nga ako'y kalagutan, kay nangambog siya nga may labot sa skanding. Unsa? Nagkaibaw na dahil sa bahin sa kanding? Naibaw na tingali siya. Say, Kinsa may kasulti niya? Bahin na ng kanding. umpot lang, oy. Mabitaw niya ako kay mungutan ako nimo kung kisa'y nagsulti ni ang paring. May buong ko ng balita, ada. Kinsa kay aso yan niyang paring?
Maola gina. Min sister magyun si ang paring nga may labot sa skanding. Nang saman, ato sa tugutan nga, siya may nag-iya sayo. Ayaw, dili. Bawa ka pa. Ang mga tao dito, ako nang pahinumduman, ako silang gisultihan nga, kinsa to makadakop skanding, ari yun hatag na ko. Kana, maya na yung magbuhat. Maya. Ako lagay pero usaon lagi. Problema kayo. Ay lang siyang balik dito. Kaya ako ipatawag si Sidro. Ug ako siyang manduan. Napapaulion na siyang paring. Mauna hino ni Mayo. Sila na hino maghaud-haud. Na ato ning yuta. Hain man dis ma'am og si nanay tay. Itulugan ni nanay mo si Amparing. Ito ang mundo. Kaya na siya tuyo ni mundo. Kasi si mundo si Sidro, magsuon man. Ito tay. Kana di si Anhing Magno. Ba mo man yung So, papa ni mahal niya. ma'am? Mahal niya, mahal niya Amparing. Kana sad si Nang Tumasa. Ano yung mama ni Mamang Paring. Tanda eh. Tay, Come on. lugaw ba ganina tay? Tubig nga wa. Sige lang. Ano man, samalay? Na. Nagkita ming matoy. Ano man? Lain kay siya sinultian na mong duang floor tayo eh. Bitaw tay. Ano samalay? Sulti. Kung kita ko na makakita sa kanding, di ko na ipahibaw ni ma'am. Ano man ka tayo